Yes, ma'am. Maing buntag. Pasalamat ko ni Ma'am Mercy. Bill Dusula. Grabe. Nagpadala na po siya. Ma'am Mercy. Si Owen. Unsa ka na po dino? Ang kani siya nag-order is kanang mga top sealer na po sa Maynila. Kanang mga bag ba. So, katong nangagi is nagpadala na po ni siya na ako. Salamat kayo, Ma'am Mercy. Kana. Ilabhan ko ni akong kuan doon. What is that? Hello, Christian Lure. Pure? Christian Lure. Ano kanin guys, ipakita po nato ang mga marites. Wala po taon sila yung mga bag. Kay baga din. Ang mga alahas, maghintay kaya wala pa ito ipadala. Ay, coming soon pa. Kalami. Wala ba? Tinuod niya siya na ba? Ha? Ay, ito mo wala-halaon. Oo. Nakatagay, miingon rag. Na-ATM, wala ba? Nagtaga ako kwarta man. Sila. Hindi, kuan pa rin mo. Ayaw. Hindi mo na iti. Gani ko dan ako na to magiging ignorante kay meron ba sino PM mo di ba guys, no? Si Ma'am Mercy ang permit kapadala na ko ubag. Ma'am Mercy, thank you kaayo, ma'am. Nakalindot lang mo. Ganito ka, ang sala-sala ever. Ano nga, ano may sulod na? Tanawa diba, pilay sulod anak na. Imujong ilaron yung mama, no? Ay, liyak ka rin. Ano na yung sulod? Ano na yung sulod? Sulod na. Salamat, Iti. Ma'am Mercy. Salamat, Ma'am Mercy. Akin na to. Cute siya na. Wow. Hindi na siguro ni pabugatan ng galan mo. Oo, kay basig ko. Dito sa Cambodia. Ma'am Mercy, salamat kay Ma'am Mercy, ha? God bless. I love you. Ayun. More blessings, manghinaot ko, ma'am na. Nakalindot ani, uy. Kani. Ako po siya sulod lang, no? May mga tag di mo followers na igilay na. Wata yung ani bag na. Ma'am Mercy, thank you kaayo. God bless. Oh, I love you all.